niya nahurot ang tanan. Kunya miabot ang usa ka dakong gutom niadtong dapita og nahimo siya walay nahot. Busa nialagad na lang siya sa usa ka lumulupyo niadtong dapita ug ipadala siya ngadto sa uma aron pagatiman sa mga baboy. Tungod sa kagutom, duot na lang unta siya mukaon usa bunga sa kahoy nga gilawog ngadto sa mga baboy tungod kay walay nihatag kaniya. Sa katapusan, nakaamgo siya sa dako niyang sayop ug miingon siya na sobra ang pagkaon sa mga sinuhulan. Sa akong amahan, samtang ako aniya hapit na mamatay sa kagutom. Busa ko pauli ako ngadto sa akong amahan ug sultihan ko siya kay nakasala ako sa Dios ug kanimo. Bili na ako ang ilon nga imong anak. Isipan na lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan. 20, busa milakaw siya og gipauli ngadto sa iyang amahan. Apalayo paganit kaayo siya sa ilang balay nakita na ang iyang amahan kaniya. Naluoy siya sa iyang anak o gidagan aron pagtagbo kaniya o unya igapos og nalukan niya. Pero magpray tayo sa oras pangilukot ang ulo pinyo mga mata. Lord, salamat sa kabuntagon sa mga kausapang pang gibayaw, gisimba ni kabuntagon Ginoo. Pasaylo kami Lord sa mga panahon nga daghan mi giuna-huna, daghan mi giproblemahan, gigabalakan sa kinabuhi nga rason Ginoo nga kasing-kasing wala may kalipay sa pagsimba nimo gani sa mga tao Lord nga gamay na lang ang panahon diha nimo Lord tungod sa kabalaka daghan kay problema sa kinabuhi. At ang yapo Lord kinsa man karon ang naa sa mga balatian kaong Dios magahigap Ginoo. Salamat kay Lord kinsa man karon sa mga problema, mga pagsulay Lord. Hinaot nga sa mga aning sitwasyon silang kinabuhi, makahinumdum sila nimo Ginoo. Maabot ang panahon Lord, ilan na din ilang hatag ilang kinabuhi diyan nimo. Na kami karon Ginoo, nagpasalamat nga makasimba gyapon mi, makalakaw, makasulti, makaginawa Ginoo, na wala mi mga sakit. Salamat kay Lord nga padayon kang mga pamuhat ni maglawa Ginoo sa mga kinabuhi. Salamat Lord sa mga pulong, ikaw ang Diyos usab magsulti sa mga minaw sa Ginoo sa social media, mahimo ning instrumento Lord sa mga tao nga kinahanglan sa mga pulong mga madunga mi pantuna mi o Dios tuduoy mi usaon pag kinabuhi nga makapahimaya nimo. Aning giampo isalig kanimo tanan di pasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Pagpawon bugong sulti ko sugay. Okay ra net. Okay ra buntag sa makausan. Inasa mong tapad sa mong ina tapad sa makausan nga maadtong buntag. Okay, so padayon tayo suod, hindi ka buntagon, mag-isiguta og mutuo ko tungod sa gugma sa Dios. So last na itong topic, kabahit sa love. Ingon sa dito sa 1 Corinthians 13 verse 8. Ako na sa iyo, ingon sa dito nga, love bears all things. Ang gugma ko no, believes all things di ay. Ang gugma ko no, naakay pagtuo sa tanang butang. Wala pa nag-ingon nga tanang butang imong tuuhan. Ano ba? Kaya di man tanang butang ang gisulti sa social media, diwali sa mabang tao, tinuod. Yan ako mingon nga, Your Honor, lumaki pa ako sa farm. Yan na, Pilipina pang aking ang aking ina, ang aking ama. Di ba? Yan mingon nga nga, pero di tinuod. So muna nga, kining believes all things, atong hibalaan, kung saan man tinuod nga meaning ani, base sa atong pagtuon sa Biblia. Amen? So, ang pangutanan na ko karon igsoon, kinsa ba kanato ang may naay mga pagduwa-duwa sa kinabuhi? Isa ang kamot. Na kay mga pagduwa-duwa nga, Lord, mapirahan ba ka ko, Lord? Kaya bitayon no? Ay mga pagduwa-duwa nga, mabago pa ba kaha ang akong anak? Or mabago pa ba kaha ang kining ang akong partner? Napay pagtuo nga, kini akong partner, Lord, naman siya mga dautang binumatan. Napa pa kay chance na mabagpo siya Ginoo. Nasyo kay mga pagduwa-duwa. Kanabang, Lord, napa ba'y chance na kini akong silingan, dili na sige panglibak na ko, dili na sige pangnaot sa amua, dili na sige pangilabot sa kong gituuhan. Kanya, Lord, napa ba na siguro yung mga pagduwa-duwa nga, kanabitang, Lord, wala ko pa baka akong sweldo. Kaya dito pa ibo mupalit kas para sa among anak, para sa among sakyanan, para sa among balay, narabod yung aircon. Bitaw. Sana all. So nasa kay mga pagduwa-duwa ba sa kinabuhi. Lord, maako pa baka siya. Ako ba sige ang Ginoo na pautana.
magkadayon pa ba ka ami. So Lord, mahimo pa ba kung dato Ginoo nga nalingkamot mo kayo, madato pa ba ako sa akong pagmaningkamot, or maybe na kay mga pangutana igsoon nga na kay mga pagduwa-duwa nga bag-uhon sa Dios ang mga sitwasyon sa atong kinabuhi. Siguro na kay mga ingana ba na kay pagtuo nga buhaton ni sa Ginoo pero nagduwa-duwa ka. So kung magduwa-duwa ka, upat ka tanan. 2 plus 2, upat naman. Okay, seryoso mo kayo ba? So, balik ta. So, siguro may mga panahon sa itong kinabuhi nga na nagtuo ta sa Ginoo, na sige tagsimba, basa tag Bible, nagtuo tag amen Lord. Pero maabot na uli mo sa imong balay. Na siguro yung mga panganahon nga, Lord, tinuod ba ka nga imo kung murbaydan pag unahon ka nako Lord. Na pag-usimba ko Domingo na kay dili may magkalayo sa mga sakbalatian, kining imo ba i-bless akong anak. So siguro it's on bisan ako nga pastor, sige na kumasa sa pulong, sige na si tuon. Daghan gid sa mga panahon nga na ako'y mga pagduha-duha sa kinabuhi. Amen? Kaya ingon si Pedro sa verse, sa itong verse nung ingon kanina sa 1 Corinthians 13 verse 7, nga love believes all things. Ang gugma kung nagikan si Ginoo, kining mutuo ka sa tanang butang. Akay pagtuo diha sa Dios tanang butang. Ang pasabot ang igsuon nga kung si Lord ang naghari sa atong kinabuhi, positive kuno kanunay ang buhaton sa Dios sa atong kinabuhi. Ingana ko ning believes all things. Kana bitaw bisan sa mga maot ka sitwasyon sa atong kinabuhi, na kay pagtuos Ginoo ba ang tanang sitwasyon bag-uhon sa Dios. Mo na siya pasabot ang believes all things kuno. Or pero kung lahi ang naghari sa atong kinabuhi mga igsuon, kining ang ato ang kasing-kasing wala gid siya ay kalipay sa kinabuhi. Amen? So, nung sa maning konteksto gid aning believes all things di ay. So, ang kontekst ani mga igsuon specifically kining nagsuwat si Pablo aning suwata ngadto sa mga grupo sa simbahan ng dapita sa Corinto. Unya kini mga tawo mo diri igsuon kay daghan kay sa akong pagtuon pa kining Corinthians nga simbahan mo ni pinaka gubot or pinakamaot nga simbahan. Na dito mga tawo nga mo ni pinaka gitawag pa sa English problematic church. Mo ni sa tanang simbahan ni dito ko di Pablo sa Colosa, sa Filipos, sa Galacia, kining Corinto may pinakamaot o pinaka-problemado kayong simbahan. Nga naman, dagan kay mga sa simbahan, dagan kayo mga lahi-lahi batasan. Dagan kayo mga batasan nga lahi-lahi na mga tao nga garbuhon, na mga tao nga gamay nagpailog sa kuton, na mga tao nga aburido, nga naman, nagari nila ang mga sexual immorality, dagan kay mga sala nga di pangbuhat, nga usog imong inom, usog imong boto mga ingani mo na. Si Pablo nagtudlo pud sa aning simbahana nga kita ko mga Kristohanon nga kung atong una-una mas tarong ka ng tawhana kining believes all things di ay imong tuuhan di ay nga kining tao nga nagbuhat og sala na kay pagtuo nga bag-ohon sa Dios ning tawhana. Amen. Nakasabot ang tanan sa pulong nga believes all things. Kana bang mutuo ka nga mabag-o ang tao para ni mo lisod bag-uhon. Ngunit gusto ipasabot ni Lord. Kunya, positive ka nga na ay mahitabo nga maayo sa imong isikatawo, kunya sa tanang sitwasyon na ay maayong buhaton ang Dios. Like for example, kining kitahay ako nga pastor, ako simbahan kitahay ko or si Kuya Kenneth. Kunya, naa siya linggo aning simbahan nga parang niya lisod ka ayong sabtod or maot kay batasan. Kunya, kining ikaw kung Christian kuno ka, dapat kay kuno dili ka mahimong negatibo kay ang simbahan ug karon mga igsuon mo ni sayop sa mga kasimbahanan karon. Aminaw magayo ang sama ni siya. Kini mga tao nga self-righteous ra kaayo nga usog kaayo mulok down sa uban. Kana bitaw kung makita kaniya nga unsa ni siyang tawhana, dali kang mahimo kang judgmental ba, mantayon kaayo ka. Dagan sa mga simbahan karon kuno nga especially sa mga Christian nga ang batasan. Nga iyang una nga mas matarong siya unya kining tao nga nailhan niya nga nagbuhat og sala, dili na gyud papag-o. Mo yang una makasala pa ning tawhana, unya yang una jud dili
gid mabago ning tawana kat ingani gid siya hangtod sa hangtod. Amen. Nagsabot ang tanan. Sumo na ganapoy mga tawo nga wala na salig-salig ganing mga tawana kung naibalaan si Kuya Kenneth nakawatan. Magduha-duha nagduol si Petra niya nga magkawatan man siya sa una. Yan ay mong Christian, di ba makurat ka? Ilago ni si Pastor Rodner nga kining kawatan sa una kanya mukaltag simba. Na imong naibalaan nga kining simbahan kani mga bunagin kuno mga buutan na kuno ni sila. Na ito nga dugay na ka nagsimba, nakita ka sa imong silingan na kawatan nagsimba na pud kauban nimo. Na kayba pang ingana siya sa una, ang batasan kuno sa mga simbahan karon, may mga pagduha-duha ni tawanan nga nabagko na lagi ni. Itingali nagsimba magpiyong ba ka ngay impitaken na dire. Natinga lang ka kawatan nag-explain mo balik mo tong naan di ba sig kinagpanglingkod ako mo dire na wa na akong kwarta. So mo ni problema kuno sa mga simbahan karon, pwede nga inibitaw rapist na ba ni si Juan sa una? Himayira ba din eh? Di ko makumpiyansa. Kung mo text din ako di ko, din ang replyan, diba sig maapil ko sa listahan na eh. Pero nga na, yung batasan, bakit kung mangingilad na siya, hangtod mangingilad na gina siya, kung ibakira ng tawanan yung silingan, bisan pag musimba na siya, dito, diligid babago yung mga nahuna, kining tawanan babago po mga isuon. Ano man, ingani ang simbahan karon. Na yung mga tao nga, ilang una-una nga ang simbahan, ano bitaw para sa mga perpekto lang. Ilang una-una nga kining pag Christian born again na ka, ilang una-una sa mga tao nga ditig simba, perpekto na ka o dili ka makasala. Manapag masipyat kini kagamay, born again na siya, di ba ka ng mga born again, kadili naman ang inom? Nalagay kinailan, nag-iadto na tigsimba niya, taod-taod, mahupog lagi. Di ba Christian naman na sa tigsimba man nilang pastor itong babaw, bukutang na silang pastor mo siya man nagiging sukol, di po sa ginikanan. Tapunan naman ginigihapon. So yung nga ang mga huna-huna sa mga tao nga naarap simbahan, relihiyoso, pero wala na relasyon sa Ginoo mga igsoon. Posible sa mga Christian ng mga simbahan, inganit po'y nahitabo. Isa mo nang gituluan ni Pablo ang mga tao sa atong panahon na nga dapat kung si Lord ang naghari sa imong kinabuhi, naakay pagtuog ng kinitawhan na mabagko. Amen? Dahil, dagan sa mga kanang Bible characters ba yan, ang mga maong mga kinabuhi, pero karong gigamit na sa Ginoo. Kini si Pablo, mapatay na siya mga Christian sa una. Pag mag-Bible study ka, pag tapok-tapok ka para sa Ginoo. Yan muna-muna, ang kini mga tawanan nagsimba ni Jesus, mga kulto ni sila. Munang pamatyo niya, pagprisuho niya. Na sa kalit igsoon nga gitagbo sa Ginoo. Ingon si Lord nga Saul ano gilutos mo man ako. Kinsa ka man? Ako ni si Jesus Christ. Mo dito gibagko siya sa Ginoo mo nang karon. Sa una tipatay sa mga Kristohano karon gigamit na siya sa Ginoo para ang mga tao mag-angkon og kinabuhi walay katapusan. Mo ni nagtagbo igsoon ani nga Corinthians, aning kaning libro sa Corinthians. Ano pa mga tao igsoon nga kana bitaw tungod kay naay mga maot nga mangitabo siya ang kinabuhi, iyan ang basulon dayon ang Ginoo. Kapag Lord, papangingani ko Lord ganang gingani mo kunin mo, ganang nagantos mo ganang pobre mo kaayo ganang nagkalisod-lisod man mi. Mo nga gitudloan ni Pablo mga igsoon nga kini mga simbahan karon bisag sige simba, magsigig pag bagot-got sa Ginoo. Unya napoy mga tao siguro sa simbahan kuno nga magsigig duot sa kaugalingon. Dagan sa mga tao sa simbahan na sigig simba pero wala na gana mo simba nga naman. Ilang una-una ang kaugalingon dili na po magbago. Yang una-una ang Dios maot na gid sa kanunay magsigig padala og mga maot ning mangitabo siyang kinabuhi. Mo na nga si Pablo nagtudlo sa ilang nga kana bitaw kita nga mga Kristohan dapat ma-realize na itong mga igsuon na kining batasan na di ay batasan sa mga bata. Nga naman yun ang 1 Corinthians chapter 13 verse 11. Ako sa basahon para makasabot ang tanan. Okay pa bang tanan? Yun ang 1 Corinthians chapter 13 verse 11. Sa bata pa ako, ang akong sinultihan, pagbati o pagunahuna, binata. Apang karon nga hangtong na ako, dili na ako magbinata. So, ang nga ni pastor, automatic, obviously, pag bata gid ka, mga edad ka siguro, og ni Ash-Ash, mama si Ash dire, shout out diha. Lima, ang bata, ang batasan din sa bata jud ang mga bata, niyang sultian bata. Wa di bata nga ina idara nga may manulti para sa nako.
Walay para kita diasas nga may buntag mga igsoon ang pulong sa Ginoo. Walay nga nga bata, ang sultian bata iyang puno na bata na pod ang iyang ganahan duwaan naman bata siya. Si Pablo pod ingan na po nang gisulti. What's the kuno mga igsoon nga kita nga mga tao ang atong una-una sa atong siga tao dili na mabag-o binata din ang iyan ng batasana. Kana kunong tao nga puro negatibo iya makita sa Dios binata ng batasana. Kana kunong imong una-una ang imong kaugalingon dili na jud mabago makasala na jud binata din ng batasana. Wala gusto pasagto ni Pablo ani nga simbahan nga pag once gani nga dili gugma nagari sa atoa, kusog kitang manaot sa uban, kusog kitang manaway sa uban, atong una-una kita ang matarong, binata din na siyang batasana. Pwede dako ng imong edad, 30 na ka, pero imong pangunahuna bata gihapon. Ngano man ang imong batasan sa mga walay Kristos kinabuhi. Amen? Sumana nga isun hinaot nga dili puro maot ang atong makita sa atong sikataw. Dili puro negatibo ito makita sa gibuhat sa Dios atong kinabuhi. Especially, dapat dili puro negatibo atong makita sa atong kaugalingon. Kaya basin, nagsimba ka sa Ginoo sa daghang mga panahon, pero yung una-una, wala jud ka na-improve sa Ginoo. Ang panguntahan, ang problema, kung wala jud kay gibuhat para sa Ginoo. Manang karon ng kabutagon, mga igsoon, magdasig si Lord sa atong usa kanato nga ang pag-ampo ni Pablo usab sa itong mga kinabuhi, nga dili negatibo kanunay mag-ari sa itong kinabuhi. Kanang naa kay gugma nga God believes all things. Kanang mutuo ka ba? Ang kanang imo'y sikataw nga daotan karon bag-uhon sa Dios. Ang kanang imong banal karon bag-uhon sa Ginoo. Kanang imong batasan karon bag-uhon pud sa Ginoo. Unya kanang mga butang nga mga maot imong makita, dili na maot ang imong makita kun dili maayo na kinaay plano ang Dios ana pangitabuan. Amen. So balik tayo sa atong scripture. Okay pa malaging tanan. Sa Luke chapter 15 atong ibasa mga igsoon, inyong basahon ni nga libro, tulo ka istorya ni siyang sunod. Una, the lost sheep sa verse 1 hangtod sa 7. Naliha ang karnero nga nangawala. Puno sila nangawala. Kanya kaning lost sheep puno pag nawala, 100 na sila ka sheep, nawala ko sa gipangita ang usa ka sheep sa iyang shepherd. Nga naman importante sa iya ang sheep nga iyang gatiman. Kita pong tanan mura tag karnero igsoon nga nangawala, nangasalaag ta ingon Isaiah nang si Kristo may anis kalibutan para ikaw ako pangitaon niya. Di kita makasalang man siya. Pakita. Amen. Nya sa kadawong istorya the lost coin. Nya kani nga coin igsoon dili ni ko sinsilyo nga para sa atong ginuna nga tag 5 Gs. Sa ilang panahon na ay pagkasal kuno ka, pagminyo na ka sa Pilipinas, singsing atong symbolize sa pagminyo na ka. Mayroon na minyo kapag na kay singsing yan gawas o bisa-bisa na nimo pero mo na itong symbolize pagminyo na ka. Sa mga Hudiyo, magutang sila og coin diri ba kung si purma ana diri silang guna. Di mailan nga minyo na daw ka. Okay, pag babaye, huwag na sa lalaki. Manay panahon na natagat sa babae ang iyang coin yung gibutang sa iyong guna. Munang nawala siya kayo, kaya muna basta iyong bana magluib sa iya kay nawa ang coin nga simbolo sa ilang kaninyoon. Munang lipay sa ayo nga nakita niya ang iyang coin. Unya, sa katulong istorya, the lost son. Tanami yung the lost son. So, ano nga panahon na ay usa ka anak nga nawala, nga gipangita gid siya nga sa grasa sa ginangitan yun siya mga igsoon. Pero itong balikon ang kining istorya, mag-focus lang ta aning istorya nga the lost son. So itong ibalaan nga sa verse 11 mingon ang pulong sa Ginoo ug gipadayon sa Jesus sa pag-ingon dahay usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Unya ayon ang verse 12, usa kadlaw ni ana ang manghod miingon sa iyang amahan, "Tay, hatagin na ako sa akong bahin sa katigayunan. Busa di bahin sa amahan ang iyang katigayunan tali sa duha niya ka anak." Kung magtuon ka igsuon, ani nga istorya, mura na siya simple no, okay, mura nagwa. Pero imo sang sabton og ayo mga igsoon sa ilang kultura, once na ang papa hapit ang mamatay, anak pa niya ihatag ang iyang katigayunan sa iyang anak. Unya ang dako nga portion sa iyang
iyang katigayunan ihatag niya ngadto sa kamagulangan. Like for example, kung igsoon si Kenneth o si Kyle, hatagan ako si Kenneth sa dako nga portion sa akong katigayunan kay maguwang man siya, kita ako amahan. Nakaroon, tagaan ko na ako si Kyle o gamay lang nga portion sa iya kay mangod man siya. Pero ang sayo pa ni mga igsoon, kining anak, walay salid sa papa. Nga naman, wala pa ganing mamatay ang iyang papa, iyan ang gikuha ang iyang katigayunan. Sa ato pa mga igsoon, kining mamatay naman gud gyapon ni akong papa, ako lang pa ang daan akong katigayunan. Wala bang bastos yan paminawon. Nga naman, wala pa man siya mamatay, gusto rin mo patyon, di mo naman ko ang kwarta. Nakasabot mo sa istorya. Muna ang mga Hudiyo nga naminaw aning istorya na suko sila kayo sa anak nga manghod. Kaysa wala ka bastos mo na sa ilang kultura, dili pa nimo dapat kuhaon ang imong bahin, pag dili pa himalat yun ang imong papa. Kaysa pag-una ko niya sa base sa mga komentaryo, baskog pa ko ng papa ani kung gikuha na sa nya anak. Nya kining papa ko mga igsoon, kining manghitagon mo sa kayo. Mura pa siya nagsimbolo sa atong mga kinabuhi. Si Lord, dili siya hakog sa ato pa. Pag unsay atong gusto bisa dili na to, dili makaayo sa ato ihatag bisa iya tawag ni siya permissive will. Pero for sure pag bisan pag-allow ni Lord ang mga butang gusto nato nga dili ta dapat atong kuhaon na daan, naadyo mga consequence na mahitabo sa atong mga kinabuhi igsoon. Hinaot nga dili pud ta ingana sa atong mga kinabuhi. Amen. Samtang naa ang atong mga ginikanan nato, gid sila tagaan panahon nato silang higugmaon. Muhatag tag mga butang nga makapalipay sa ila kay kining kinabuhi igsoon mubo lamang. Amen. Now dili tay ngani no, wala mo puti-puti dire. Kung kita magbahin-bahin ta sa mo tagdaghan na no. Maasa may akong humay ang lima, kabasakan ma. Tagduan ang taani mga tagduhan kadupan na lang ta kay mga pobre no taani sa mo naggamit. So mawa si papa o si mama saan na may among bahinon kay dili may dato, ningali kay mga dato man sila, ang punto mga igsoon dili maayo nga sa wala pa ganing mamatay ang papa gusto na ning papiyon. Amen. So padayon kita. Ingon ang verse 13 sa pagpadayon sa istorya. Tapos sa pipila ka adlaw gibaligya sa manghod ang iyang bahin. Sa pagtuon ako igsoon kini nga bahin dili sa kwarta kun dili katigayunan, yuta siya ba. Nasabtan na to. Ningon siya gibaligya tapos sa pipila ka adlaw gibaligya sa manghod ang iyang bahin o milangyaw siya sa layong dapit diin giusik-usikan niya ang iyang salapi sa mga kahilayan. So muni, unsa may mahitabo pag ang sala magarit sa atong kinabuhi? Kabantay mo sa pulong nga sin. Unsa may nasa sentro ni ana? Sa word na sin, S-I-N. Unsa may nasa sentro? I. So kining sala mga igsoon, ang sentro gid ani kanunay ako. Ako ang dapat masunod, ang akong kalipay dapat masunod, akong gusto dapat masunod. Nasabtan ko ninyo, man ang kining sala mga igsoon, walay sala gid nga sagaran daghan ang magbuhat kundi ikaw mismo. So kining sala mga igsoon, kining unsa may resulta, unsa may posibleng mabuhat sa sala, kining magpalayo ka o maglipay-lipay sa dili maayo nga mga butang. So manita ko sa anak nga manghod. Yang una-una nga way pulos man ang kinabuhi sa akong sa aning dapita, oy kay puro naman sige din tanong, nara ko din dapitan. Okay, pumulang niyo siguro ko niya. Maglipay-lipay ko kasi gindot din kinabuhi sa gawas ba. Mo na itong sayo kasagaran kay tungod kay para nato boring kaya ni atong pamilya, stricto kay sa mga magpapa unya mo na puti mo. Suy-suy ko kung kating ginagmay. Nya, tagay ginagmay ko so mawa na ko or tilo-tilo ko ani mo ingani ang hitabo sa manghod nga anak mga igsoon. Nya, nag-ingon ko nga nagpalayo siya o nya naglipay-lipay sa siyang kinabuhi sa dili maayo naman ang iyang gibuhat sa iyang kwarta kay nagbuhat man sa kahilayan. So for sure ang kahilayan nagkuan siya inom sila sige sila tagal nagdamit sila ng mga bayi. So man ang gibuhat naglipay-lipay sila kay ingon ang Corinthians mga igsoon nga kanang amubo ra man diha kinabuhi.
what if we will marry, eat, and die? Because tomorrow we will die kuno. Mas maayo, bubo naman ini kinabuhi. Maglipay-lipay ta, magkaon ta kung sa atong gustong kanon, inom ta kung sa atong gustong inon. Kay, mura siya po mamatay, matapag-kaugma. Kung yung una-una sa mga tao, mga igsoon nga, tungod kay lang una-una, puro lipay-lipay lang, yung una mga igsoon. Remember, sa amingon ko pa ganina nga, tinuod niya kalipay, dili siya makadapot nato. Kaya kung tinuod pa ng lipay-lipay, ang gibuhat, aning bata, aning mangod nga anak sa kuan, dili gid madaot ang iyang kinabuhi. Kay ang true happiness, dili gid siya makadaot sa atong kinabuhi. Amen? Walay nagsimba igsoon nga napiso. Gawas kung COVID, hindi pa simbahon. Walay nag-Bible study nga nabuang o nadaot ang unang-una. Wa gyud naging anak. Walay nagbuhat sa buluton sa Ginoo nga nagkasakit-sakit. Walay butang nga anak, walay nagbuhat sa buluton sa Ginoo nga na-disgrasya. Walay napuno sa balaang espiritu nga nagwild. Nga itag sumbagay, wala gyud. Ang kasagaran gyud nga magbuhat og grabe pang mga dautan nga mga binuhatan, kining nagbuhat og lipay-lipay nga base lang sa kaugalingon nga kalipay. Nakasabot ang tanan. Sumuna kay remember mga igsoon nga kitang tanan gipayalan tas Ginoo. Sa unsa ang naa nato mo nang dapat ato ni katimanon og gamiton sa insakto. Amen. Kitang tanan sa akong ingon ko paganina, kitang tanan gitagaan sa Dios og oras. Gitagaan tanang time, kaning time gift ni nato. Ya kining time mga igsoon kining kinabuhi nga gihatag sa Dios sa tuwa dili din na siya gamiton para lang sa imong own nga kalipay. Amen. Gitagaan kag resources sa Ginoo, kwarta sa Ginoo sama ning bata pero unsa iyang gihimo, giusik-usikan ra digdi niya. Gigamit niya sa dili insaktong mga butang. Manang di man sayo ang magamit kag cellphone pero sa tibok mo kinabuhi siya kag cellphone mo na siya dili maayo. Mao bitaw nang sa Korea bitaw igsoon kining kanang mga tao sa mga Korea, mga kugihan kini silang nagtuon. Manang sagaran mga mata nila puro mga hanap mo naman sige na sila study. Gusto nila nga dili walay oras na dapat masayang. Kita mga Pinoy kay paano ta? Sayangan man ta sa oras ko nga kini atong kaniyang oras gamit ko lang sa pag-study mo nang kapoy mo siya sayang na mas oras mo pag maglingaw-lingaw ta. Malipay-lipay na ta kay kapoy sige tuon. Mo yung mindset sa mga Pinoy. Unang dagan sa ato ang pobre. Sorry kung sa pagsuting. Ano man, ang una-una, kapoy sige tuon. Muras gihapon na may diploma, diskarte pa mas maayo. Eh, mayroon man ang mga Chinese, away pulos na pag-eskwela, diskarte rin na, pang-pasyurti rin dapat ananin mo para lang malambo ka. Sumuna yung una sa mga tao. Mga tayo ng Bible nga, my people will perish because they lack of wisdom. Ang akong katauhan, mapukan silang anuman, wala sila kaalam nga gikan sa pulong sa Ginoo. Unang dagan sa mga tao karon, ang panahon nila gi-google nila sa pagbuhat ng mga butang nga sila rin nalipay wa nalipay ang Ginoo. Kumusta man ta mga igsoon? Kaya kung nagtrabaho ka karon, praise the Lord, ang imong time imo do gigamit para magamit nimo sa imong pamilya. Mo na insaktong buhaton. Ika na mga tao ko sir kag standby wa kay gibuhat. Wala pa gani kag trabaho, sige pa kag standby, sige kag panglibak, sige ra kag buhat sa mga laway, imo yung mga tao mga labay, mo ni pagusik-usik sa mga panahon. Kana sige ka gamit og cellphone sa tibok mo adlaw, sige ra kag cellphone. Mo nang tambag sa matag usagyod labi na sa mga bata na nahilig kay mag cellphone. Bato-bato sa langit ang tamaan may bukol god. Ayaw mo sige og cellphone. Kanang imong kinabuhi, kanang imong health, ihatag na sa Ginoo para imong atimanon. Ayaw sige na og sige ra giligad na katubang sa cellphone. Anong magbasa kag Bible, minaw kag mga wali, pwede kang manghagbas ka sa inyong kung sagbot inyong balay, gamita imong kuan batayon nga bahala din, di mo ta makasuldo ani, di mo ta makakuan ani, bahala gud. Basta lang kay imong gigamit ang imong time para lang dili magkusik-kusik. Kaya pag ang time so nimo nang gigamit sa anang panahon na specific lang ang usa ka butang niya. Imong gihut ang time anak lang nga butanga nya wala ditoy way pulos ba ang kinabuhi sayang gid sa kayo. Pwede na
mag-cellphone, 2 ka oras, nakapag salida, magkaingaw. Kumana na, ay, kung mong buhaton. Dagan kung mabuhat sa iyong balay, mabugas ka, malilhid ka, malakaw-lakaw, kaya nga na. Tanawa ng mga cellphone, nasa Facebook, kasi ipang post dito, ang daot ng mga mata, may sakit sa heart, mga ipang hospital na naman, sige ra katubang sa cellphone. Amen? Sige ra buhat sa mga butang, igsoon nga wala, hinungdan, wala yung makatabang sa iyong kinabuhi. Okay ba ba ang tanan? So nga igsoon, remember igsoon, gipayalan kita sa Ginoo, pag naakay trabaho, gamit agad na. Pag nagyatag ng Lord sa iyong mga atimanagin na kay itagaan kag simbahan sa Ginoo at mo nang kalibta makonsensya bitaw ko sahay kasi kog standby sa Tagilaran manay sa simbahan gid kay manghinlo ta kuno ta ba kay dito kay hingaw niya an ba makapokus sa trabaho apoy man dili ko apoy ba anak mo si bigiga si cellphone manang salamat sa Ginoo kay karon daghan gid nabuhat rong bakasyon na ngayon si Chacha na proactive atong si Mana no naman. Pagkat nagnabuta, nakapintal-tal, hagpas pata. Kani biyang simbahan na kaning napita, kaning yutaan, gihatag biya sa Ginoo, nga gipiyal biya sa Ginoo, na lain kung kahit igor, tamapuyo dire, hindi na ito natin manon. Manaingon si Lord, kung kasaligan ka sa gagmayng butang, tagaan ko kanila kung dagkong butang. Bisa sa piso lang, di ka kaya mong tigong mo na kusik-kusikan, sa paghatag ni Lord, akong sweldo sa imo ka. Nga na lang kasimple ang paniksoon, ang giingon sa Ginoo. Di ka pwede mangandoy kung butang, kung sa gamay butang, di ka kibaw mong atiman. Kung saan paghatag ni Lord sa imong taas na kinabuhi, kung karon panangdaan, imo nang gibusra ng imong kinabuhi, sige inom soft drinks, sige kaog junk food, muna si Dok Atoy, junk food na ganit na, dapat unta ibaligya ng junk food sa grocery. Asa man dapat ibaligya? Sa junk shop. Junk naman siya. Na nangasaba sa nanginam dito, itong naging adlaw, ibus, matutit siya. Natog man siya kay gikan na duty, natog lang sa wala bukawa. Kami nagpintal mi, naminamin, kami lang tuno ni Mark Jill. Ito no. Kaya to kinabuhi, gusto pa ka mutaas imong kinabuhi, pero sa imong gibuhat dugay ka matog si cellphone. Sige ra kang ligad, sige ka junk food, imong kanon pod puro oil, hotdog, puro rakwan. What if kuno og ganang ang mga sikat nga mga artista ang ilang painumdum kay kaning mga ampalaya ba? Ini mga utan-utan, dagan sila mga ngaon. Dagan ko ng mga ngaon, ko ng mga hotdog, mga maot, ng mga processed foods. Ano man, may i-promote sa mga artista na sikat. What if ko o mga sikat na artista, mga vice ganda, mga angkortes, ang ilang ay nungdom, kini mga gulay, makulay ang buhay, pag sinabawang gulay, di ba dagan yung mga bata mga ngaon. Wala mga tabarong, wala ang gatanaw sa kinabuhi, mga kining kinabuhi, mismo na to, gipiyal ni sa Ginoo. Mga di ka, iba mga timarong sa paghatag, ginor di mo, og daghang kinabuhi. Nakaroon palang daan, abusar na kita sa itong kinabuhi. Nato mga mata, naglagong ng ayaw, ilugay ba ito, kung nasige ka ito mag-screen. Namingon ka nga Lord, dahil ito na yung palawas. Sige mo, kung gudod, o mga, usap pa rin, pero ano, murag dry, mga po Lord, ano man, dugay man natog. Nasige ka uwil-uwil. Anong luyak na ilawas. Amen? Manang karoon, sugdan at igsunong sa ihatag ni Lord sa ato-ato, at imanon. Ikaw nagmotor sa Ginoo nang handle kag sakyanan di kibaw mo timan si motor mo nang hugasan mo Mr. Cha. Hugasan ko motor ay kada adlaw wala dapat hugasan niya ko nga dili kada si mahar ang hugasan. Minumduman jud niya nga pag dapat na kay butang na imo jud ang atimanon. Mangandoy ka og partners kinabuhi nga di ka kay bumatiman si mong kaguling unsa pagatiman mo si imong sikata kung mismo si mong kaguling di ka bumatiman. Di ba? Manang samtang wala ko na minyo, sige ko katiman sa kong kagalingan, mag-exercise din ko tuwing umaga. Para katawan natin ay sumigla. Nakasabot tig musmunto nako. Manang ayaw din pangandoy usa ka butang kung mismo si mong kagaling kung unsay naani mo ka kay bawong matiman. Manang kami pag naami mga tinagsingko tinagjis amo jud nang tigumon. Sa una baya mo ni nagamit na mo before mi kasal. Niabot kito 15,000 o 20,000 ba to? Tinagsingko tinagjis ra na. Imo na siyang sayangon. Manang igsoon sa kinabuhi pag unsay gihatag ni Lord sa imong atiman na ginayaw gid na kusik-kusik. Amen. Kaya nga naman ang kung kana palandaan di ka kay mong atiman ayon jud pangandoy dagkong butang diha sa Ginoo. Ito di ka kasaligan sa imong butang karon dito ka tagaan niya sa imong pangandoy sumabot. Amen. So padayon kay igsoon tanawan. Tungod kinaglipay-lipay ang manghod, giusik-usikan yun yung kwarta. Kaunta,
iyang ganing invest. Pwede siyang magtukod og gining big shot. Paano ito kinaon na sa una? Tukod lang tayo siya, our daily bread. Pwede nagtukod siya og mineralan. Pwede nagtukod siya og mga, okay, pastor, business-minded na kayo, no? Ano man, nihatag, Miss Ginoo. Di ba, pag nakay kwarta, iso dapat magtuyok-tuyok. Mga may plano mo, kung namo, kung nito, sa may business nga, dapat kung na kay lison magod kaya pag nakay kwarta, o kani mong kwarta, igo ray gastuon nimo. Okay, kung nakay kwarta, niya magtuyok-tuyok, para ba ang kwarta? Nakanin siya ang kwarta, tuyok-tuyok ba di nga, gipulot mong dun niya. Moras gihapon, mamatay mata sunod tuig. Nga, upang mo siya namatay. Gamahay, gini siya. May pag-ulit na kusbay, dito, sige kong kaon, kani, bablaw, mas baboy akong gustong kanon. Sigod kanit, hagmas na yung kanon. Producer page, sigurado kini. Sigurado patay, gudane. No, ngayon ganit kay nakahunona si Ana, pero unsa may resulta igsoon sa sala ng gibuhat kanama sa verse 14 to 16. Hangtod nga nahurot ang tanan. Unya miabot ang usa ka dakong gutom niya tong dapita og nahimo siyang walay nahot. Busa niya lagad na lang siya sa mga lumulupyo niya tong dapita og gipadala siya ngadto sa uma aron pagatiman sa mga baboy. Tungod sa kagutom, buot na lang unta siyang mukaon sa bunga sa kahoy nga gilawog ngadto sa mga baboy tungod kay walay nihatag kaniya. Unsa may resulta sa sala? Number 1, emptiness. Kani bang sige sa emptiness kani pagkawala o pagkahawang sa mga kawalan o igsoon. Ano ba? Pag-usik-usikan mo ang butang na sa imo mo na di ko mo judge igsoon sa mga tao nga pag makasweldo sila ilang buhaton is paglipay nila. Pero una-unaon sa gidapat mo nang ingon nga umamahan mo ko sumabot nga panahon mo nang salamat gid sa Ginoo na himo kong Kristiyan. Ipapo ko na Kristiyan pag makasweldo ko unsa kong buhaton, pwede magsugal ko. Pwede kong inom, yaan ako na akong sawa. Nga ka muli. So, umbot man lang ako ng kinabuan. So, nga na, may po. Mga dali ako una-unang buhaton na naman, wala ako kasabot ko. Para asan niya akong kwarta. Kaya akong kwarta, dili para sa kong kagulingon, kung dili para sa akong asawa, sa akong pamilya. Mga dali akong buhaton. Mo nag-resulta dito sa sala. Emptiness ka nang mawalay na ko, na ka mawala ka tanan. Once na magbuhat ang sala, mga igsoon, kaning mahukang magkakayo. Kasi kung saan ni mubuan, dili jud ka matagbaw kay walay butang sa kalibutan nga makatagbaw din sa tao. Pwede malipay ka karon taud-taud, mawa ng kalipay nimo. Kabantay ka pag mag-cellphone ka, pag malubat na di ba mo kalipay mawala. Tanawan ng bata pag mag-cellphone tangan na mag-wild. Ngano man ang kalipay sa kalibutan dili gid magtagbaw sa ato ka. Kung pag tubig siya balik-balik, oy makatagbaw li kaning butang anong kalibutan na mahurot raman ang tanan. Mahurot magkitanan. Kaning kwarta to mahurot, kinatong buhok magkahurot. Atong ipon magkabantay mo, dikan sa bata yan mo, pagkatiguan mo balik sa iyang mutanan. Bantay ka, una, ngani paning buhok, kinabot yung mga sinita, isita, mawa na listo nga. Yung mga ipon, namin pakayo at atot, nagpurot na ni siya. Pabutangan na po nimo. Nga naman magkahurot ang tanan. Muna kayo, sayanga ang unsa ang naanin mo. Unsa man naanin mo karon ay dun ang sayanga. Samtang ay kinabuhi ay mo dun ang atimanon. Yan sa mga dapat atimanan lagi. Unsa pa yung resulta sa sala? Miserably nga kinabuhi. It's either hospital or mapriso dun na. Di na dun padulungan pag magbuhat yung kagsala. Pag masakpan ka nagbuhat ng ingani, mapriso dun ka. Awat ka, o kung sa'yo mong buhaton nga binuhatan, diyan ka padulungan, mamiserable din ang kinabuhi. Katulog, desperate life, desperado din mong kinabuhi. Ano naman, malayo man ka sa tinuod nga tuburan sa kinabuhi mga igsoon. Amen? Nga na ang simbolo igsoon sa tao na nalayo sa Ginoo. Sa dana kasala si Adan ug si Eva, lipay kayo unta sila sa Garden of Eden, which means the presence of God. Ano na ibinig sa Eden? Presensya sa Ginoo. Sila nakasala sila, gipalaya sila sa presence ni Lord. Nga dito, naghilak sila ayaw nga naman.
Nailayo man sila sa tinuod nga tuburan sa kalipay, katagbawan, o security silang kinabuhi. Muna mga igsoon, pag ang tao tungod sa sala, nalayo siya sa Ginoo, munang si Lord mismo mingnaog, nangita siya yung mga pamaagi para ang tao makakunik o balik sa Dios. Kung sa may gibuhat niya, sa una nagbuhat sila o kaning tabernacle. Sa maning tabernacle, man siya pamaagi nga, pag ang tao makasala, mag-ihaw sila mga kanding, karnero, na kanang pamagiha, pag maihaw sila karnero, muna siya pamaagi para mapasaylo ang sala sa tao. Para ang tao makabalik o connect sa Ginoo. Ano man ang tao, adyo'y kinagpa, adyo'y kalipay, pag isuo siya Ginoo sa kinabuhi. Hanggang igsuon na naghimo sila og temple, nagipahimo si Solomon og temple, para ang mga tao makakonek o balik sa Ginoo. Naguba ni tungod kay gisulong sila sa Babylonia. Gitukod ni siya pabalik mga igsuon. Nalimot unsa nga year to. Katong sa time ni Nehemiah o nalimot ko sa yung partner nito. Ito net. Basta kay gitukod nila balik ang templo mga igsoon para ang tao lagi makakonek o balik sa Ginoo. Nagiguba na po ni siya sa year nga si Emperor Nero na naghari atong panahon na. Giguba na po ni siya. Unang si Kristo nagpalansang sa cross. Ningnaog gud sa kalibutan para nimog nako para ang tao makabalik ug connect sa Ginoo. Kay kibaw siya pag ang tao mamatay, ikaw ug ako mamatay, mahilayo gyud ta sa Ginoo. Ug dili ganahan si Lord ni anak ang tao mahilayo sa Ginoo. Kay ang meaning sa kamatayon, separation from God. Muna siya paglangoy sa kalayo sa impierno mga igsoon. Ug mao nay wala nasabtan sa mga tao karon. Ilang una-una pagmusod ka simbahan, pagpasakop kaning simbahan o kaning relihiyon na, ilang una-una manamaguhat kag mga bulhaton, mga ritual. Ilang una-una makadung na kas langit, makabalik na kas Ginoo sayo siya. Nga naman, gibuhat ni Kristo ng tanan para ikaw ako makakonek o balik sa Diyos. Nga naman, higugmata pag-ayos Ginoo. Manigsoon ay pangandoy sa mga piking kalipay aning kalibutan na kitagaan ka ni Lord o kanang kinabuhi para mabalik gid ka diha sa Dios. Amen? Muna nagkamiserable ang kinabuhi sa maong nga batan-on. Wa siya gunahuna sa umaabot ay gunahuna karon. Wanang igsoon, importante man ang mag-enjoy ka karon, pero ayaw ko pag-enjoy to the point na wala na kay buhaton, wala na kay magunahuna sa umaabot ba. Pati kung tagaan ka na kung 1 million karon, unsay imong buhaton sa 1 million? Kung wakay relasyon sa Ginoo, for sure imong buhaton magpalit jud ka tanan imong gustong paliton. Mupalit kog sakyanan, mupalit kog kuan, pratong kauban ipapas trabaho. Nanguha daw sa kwarta sa ilang kuan, sinking fund nila unya. Iyan di pangpalit kung bisan usa. Natinga sila kay mao mo sila sweldo pero yang kauban kay naanay duha ka motor, naanay sakyan na, grabe na shock sila. Nanguha dai siya. Nawa sa iba nga kining kuan gikamot niya wa sa gunahuna man isog tagaan kag 1 million karon sa imong buhaton. Di ba imo yung kung sa imong buhaton mangigsoon sa imong paliton ano man wa kay pangunahuna nga gikan sa Dios pero na kay Kristus kinabuhi magunahuna jud kauna kung say mahita ko sa maabot ng imong buhaton. Amen. Mapabangtanan mahilom na lagi kayo. Okay, brother, ari ta sa good news mangigsoon sa verse 17. Mo na pinakanindot nga bisan pag magbuhat kag sayop mo na dapat nimong makakakunan. Sama ni ng verse 17 sa katapusan nakaamgo. Tara may nakaamgo. Sa English pa naka-realize. Sa katapusan nakaamgo siya sa dako niyang sayop. Ug miingon siya sa iyang kaugalingon. Tapos siguro nagkatubang sa amin no. Dipindi. Ingon siya na sobra ang pagkapon sa mga sinulan sa akong amahan samtang ako ani nga nahapit ng matay sa kapatid. Narama ko na siya dung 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 dung. Pagkakita sa akong sa buhay. Mura yan ako sa tunog, mura sa gamuni-muni, gulo siya ng inong-tok-tukuan na tanaw sa mga baboy. Ito ko inayas pa.
Pamainit sa lugar mo kuha, energy. Diba? Nag-energy sa bay. Mukab ka sa rep, kan kayong kahapon. Karang chichiriya, dire. Hagmas ng tanong. Nakarealize siya mo ng good thing mga igsoon, na pagkanta magot og sayop, dapat ma-realize mo ang imong sayop o muangkon ka nga nasayop ka. Mo na healing sa brokenness. Amen. Mo ni pinaka giampo gud nako sa akong kinabuhi. Sige so kung pray sa akong samtang magamak ko sa wali igsoon nga dili lang ikamo ang makakat-on kundi ako pud mismo. Nakana bitong pag naa ko'y sayop, muangkon jud ko nga sayop ko nya. Kana bitong ay ma-realize na po nga sayop akong gibuhat niya, muangkon ko nga sayop akong gibuhat. Kaya dapat mga tao karon nga naguhat sila ko sa kabutang pero wa sila ka-realize na sayop day ang ilang gibuhat. Unya ang ilang gibuhat sa kanang muangkon sila nga kagani nga nasayop sila sa ilang gibuhat mga igsoon. Amen. Mo na daghang mga tao karon nga dili sila moduol sa Ginoo kadi sila moangkon lagi nga makasasala sila. Man akong pagampo nakitang tanan gyud ma-realize gid nato nakita masayop gid ka sa kung sa kanato ka duol diya sa Ginoo. Mga tanan sa tong simbahan sa una ingon sila nga akong sala, akong dagkong sala. Dita maingon nga iyang sala. Iyang dagkong sala. Ako ray gamay nga sala, di ba? Nangamuyo ako ni Ginoong sa Kristo, Kristiyano naman ta. Amen. Napabagtanan, marami kalipay lagi. Sumali siya healing sa brokenness, pag nakagikan sa mga grabing pagmahay, soon, ang kundin niya, dapat ma-realize na ito masayot ka, yung mga punta ng kitaan na kabuhang ni. Kadua, dapat ma-realize na mo kinsa ang imong gikinanglan sa kinabuhi. And that is your Father. Amen. Na-realize din niya nga, wala dila ay makatag na kalipay ang ako lagi ng papa nato. Muna nga igsoon, mga batanon, ikaw man naminaw karon, dapat imong realize igsoon nga wala di lay makatag na tinuod niya kalipay kun dili ay pamamahanan na sa langit. Amen. Muna sa panahon nga naa sa mga kabugaton, naa sa mga overthinking, mga pagduha-duha, kahadlok, duol sa Ginoo. Kato nag prayer meeting dili pag-amar sa gabi na yan kung subok ko nga dagan sa mga panahon nga dagan kang ginuna-una, dagan kong ginuna, pero wala kong giampo. Dili kong kabalaka ba kung sa point yung bubukot ang kasing-kasing, matunundugan ko sa Ginoo ba, ampo lagi. Sige, kagwalin ng ampo ang solusyon. Hindi ka ampo. Muna sigo pa rin din sa pulong sa Ginoo ng ampo ng ko. Yan po gusto di ay. Amen? So muna si Juan, maralas na katulog, God is giving us a chance every day samtang buwing ta to correct our mistakes. Sa kada adlaw igsoon, himuani nga kanabang sa kada adlaw mo ni siya i-correct nimo imong mistake. Di man jud kalikay nga manumduman nimong past, pero ayo sigo na huna nga kanang past nimo sa una, mo nang mabalik ipod karon. Amen. Dapat naadyo kay makorek ka adlaw mo ni problema og sige na kag badlongon, sige kag sultian, di jud ka magbag-o. Amen. Pag nakakani mo sulti ni mo gigamit ka sa Ginoo nga painumduman ka, kagigugma ka sa Dios. Ipagwats nga dili nimo nabuhaton, luoy jud ka nga luoy. Manang salamat ko sa Ginoo bitaw na mga tawo nga mabadlong gyud sa ako ang. Sa mura makurat pastor mo ngayon ko niya. Sa mo kami sa akong asawa na si mo jud kusog yung badlong nako pag usipat ko niya una nga. Kaysa ito. Pero sa una be, pag iya konsultian, away diretso. Dugay dyan na mahuman, hindi naman maunggaw ng lahat, taas pang istoryan. Sagit na ko kay, naging karbuhon ng laki. Nasige dyan ko ang mga Lord, pag iya dyan kong badlungon, tabangin dyan na magpaubos na ko Lord, lisod ka ayaw, dito ko maangkol sa kong sayo, dito ko mo mature na, dito ko mo bago. Amen? Kasi mong tapat bing nga, kanang patuon na lagi. Sa aming manigso, so dapat kanang to, God is giving us the chance every day samtang buhay patataporek our mistakes. Ano man, once na dili ka kahibaw mulab sa imong self, lisod yun mo ilab ang uban. Ito mga nagsoon na pag mo ilab imong self, lisod yun mo ilab ang uban. Kaya naka-release ko aning marami taong nanakaw, kung sa kayo potante ng tubig.
Sa na-Christian ko, sige na ko inom tubig. Dito hindi na si Ginoo nga ilab akong self, exercise na ko. Dito hindi na si Ginoo para ako ba nga nag-struggle ani ako matudluan ba. So nga na lisod jud imong ilab ang ubang tapang ikaw mismo diha ibaw sa imong paglab ang imong kaugalingon. Amen. So napabangtanan sa verse 20, pero tamaman sa verse 20 hangtod sa 32 mahuman ako mo ni last na point. Kining ato makita ni igsuon unsa ang kalahian sa gugma nga naa sa amahan ug gugma nga naa sa tawo. Kini gugma nga naa sa amahan sa istorya mga igsuon, believes nga mobalik ang iyang anak ug mabag-o siya tungod kay naghari ang gugma nga ingon nga papa sa iyang kaugalingon. Amen. So muna ang tawo dapat pakit-an ni love jud aron nga ma-realize niya ang naapay paglaom ang kinabuhi. Amen. Muna nga salamat sa itong mga ginikanan pagbisag kung sa tagapabadlong ipakita gid sa amahan ug sa inahan nga gilab gid kaniya sa pamaagi nga dili kaniya palayason pag magbuhat kag sayop. Manang tambal sa matag usa kung makaanak ka pugod kun ito. Kung naa kay manghod maganing karon, ayaw jud sige kasab-an ang tawo, ayaw jud sige kasab ipa-feel niya nga bisag sayop siya kanang naa siya naa kay rason nganong imo siyang ibadlong, nganong imo siyang gi-kastigo. Amen. Kay kani manghod nga kani maghuwang nga anak, wala na siya isalig sa iyang igsuon nga mabag-o pa. Ngano man, wala naghari ang gugma sa iyang kinabuhi. Kabantay ka pauli sa iyang manghod, dahil anong imo nang giihawa, anong gi-celebrate kanimo nga ako gani manikamot ko diri og kuan, nawa ko nimo pahalipaya, kana kay nimo manghod. Mo na nga igsuon, mo na ka igsuon karon ayo dito pag nga nagbatasan. Nga pag mangumpara ka, siya na imong sige gugmaon. Dili dapat imo una-una ang ilakas tao, dapat ikaw ang mula kung nanang gugma sa Ginoo sa imo. Amen. Muna nga kining sa atong kinabuhi dapat din nga ang kinaiya nga sama ni Kristo may mag-ari sa ato. Kung kabantay mo, human ako, kabantay mo sa ni Kristo mga igsoon, sama sa gigwat sa amahan diri. Nga si Kristo sa tanang mga makasala na yung encounter, iya yung gihigugma. Wala din niya kasabi. Iya yung gidawat niya, iya yung gitagaag rason nga napay plano ng tao. Diri sa kalibutan sa mga makasala. Amen? Kaya ang religion, mga igsuon, kung sayop ka, kasabaan ka o silutan. Pero kung naa kay relasyon nga gikan sa Ginoo, kung sayop ka, kasabaan ka, pero disiplinahon ka, pinaagi sa ugugma, explainan ka, kung anong gikasabaan ka, anong gikastigo ka, o idasigon ka niya na magpadayon sa kinabuhi. Amen? So man ang igsoon, kung ginikanan mga niya karon or naakay giatiman ng mga tao, pahariad nimo ang imong mga gikan sa Ginoo. Dili pwede nga ingon niya pastor ko dire o niya makabuhat og sayop si Kenneth. Ako lang siya kasabanit. Anong ingani man ngunit di na kanod patutugon dire kinakasa kay ngana. Wala ray rason. Pero ang tao nga may relasyon sa Ginoo pag makasaba sa iyang mga karnero dapat din mo sa explain na sa buhat kag sala. Pero ayaw ka balaka padayon lang sa kinabuhi kay igugma ka sa Ginoo. Amen. Amen ba mga ginikanan? So dapat ingani ka sa itong mga anak, nga naman ingani dapat ang maghari sa itong mga kinabuhi. Sa time nga si Pedro nalunod igsoon sa may giingon sa Ginoo. Anong nagduha-duha man ka Pedro? Di ba wa niya kasab gisultian niya pero wala niya gikundinar. Di na niya anong nagduha ka man apan iyang gikuha gyapon si Pedro iyang giluwas. Ang paralitiko igsuon nga giayo ni Jesus sa ingon nga anak ipasaylo na ang mga sala. Lakaw ang ayaw na pagpakasala. Amen? Muna nga igsoon, gi-challenge ta sa Ginoo ning kabuntagon kay kuha na unang-una nang luod bata sa Dios sa mga pangitapos kinabuhi. Ayaw kabalaka kag gidugutan na sa Ginoo para sa pagpil sa atong batasan. Amen. Tanan nga mga maot nga mangitabo sa kinabuhi igsoon, gituyo na sa Ginoo para ang atong batasan may sakto. Kaya usahay kaya itong batasan, ay maot o batasan. Manang unsa ng maot nga nahitabo sa imong kinabuhi karon, gitugutan na sa Dios para ang imong batasan mabag-o, ang imong karakter ma-build, ang imong karakter mulig-on. Mga diri sa Sibilia, gibutang ko ni Lord aning bukid para akong batasan, dili na may mutakulan.
mahimo na tugihan, magbas na, maghinlo na, magsige nagpangabo, tubig. Sa bagot ko, Lord, may agas ni Lord, manangil ko sa bang tao. Lord, gituyo na nako, ano man para mahimo kang tugihan. Para magdako, kung yung lawas, isir, kabiligad, na tao. Nama kay sakit, pero hindi tubukan na sa Ginoo para mobile, ang para musanit, kasi Ginoo at iwan may mga galingon. Manang nagkapubri-pubri ta karon di tuyo na sa Ginoo para mamimot ang tugihan ng musanit ka sa Ginoo. Amen? Ikaduha, igsoon, negatibo kaayo ang imong panglantaw sa uban. Remember, igsoon, nakitang tanan, maot o katubangan sa Dios. Pero gipasaylo ta niya, gidawat o gigamit pod sa Ginoo. Muna yun ang 2 Peter 4:7, last na nga verse, mahumanta. 2 Peter, ikaduhang Pedro. 2 Peter 4:7, naingon ang pulong sa Diyos. Ano? 2 Peter, asar to? 1 Peter di ay. Unang Pedro 4:7. 1 Peter 4:7, nangingon ang pulong si Ginoo. Duol na ang katapusan sa tanang butang, busa pagpugong o pagbantay kamo sa inyong kaugalingon aron makaampo kamo. Verse 8, mo ni say point. Labaw sa tanan, paghigugmaay kamo sa kinasing-kasing gayod, kay ang gugma nagtabon sa daghang mga sala. Balik ko na kay Soon, verse 8, labaw sa tanan, paghigugmaay kamo sa kinasing-kasing gayod, kay ang gugma nagtabon sa daghang mga sala. Mo na mga igsoon, sunod na ding simbahana o Kristohanon na nakadungog ka ng tingog. Ayaw pahariya ang garbo, ayaw pahariya ang pagkoordinar sa imong sikatawo. Ayaw pagunahuna ang matarong ka kundi pahariyo nato o nalabaw sa tanan ang gugma nga gikan sa Dios. Kay ang gugma magtabon sa tanang kalapasan. Di gid balikayan nga makabuhat kog sayop, di kalikayan nga makabuhat kog sayop, makita sa imong sayop, pero ang pag-ampo, ang kitang tanan, sila nagsimba ta diri, mga lagad pa sa Ginoo, ang gugma sa Ginoo maghari sa ato pa. Aron kitang tanan makapadayon nga nay pagigugmaay pag sinabtanay o pag tinabangay sa usa-usa. Amen? Kaya ang relihiyon mga igsoon, pag makabuhat kag sayop, di ka pamisahan pag mamatay kun ka. Ang relihiyon, pag makabuhat kag sayop, libakon ka o di na kadasigon. Pero ang simbahan sa mga Kristohanon mga igsoon, pag magbuhat kag sayop, dahil mga panglibak, usahay siguro, pero umabot ang panahon nga makarealize sila ang kitang tanan sa ipan, dahil po pinakinahanglan kong tabang sa Ginoo. Ngayon sa pastor, nagsulti sa ako nga pastor, naagani kay mga anak nimo sa pagtuo nga makabuhat og sayo. Ayaw gid sila ipa-feel nga dili na sila dapat higugmahon. Pag nasa sayo, una nakita po makabuhat og sayo. Ikaduha, pag ang tao makabuhat og grabing sala, di na sila og kadamay sa kinabuhi. Dili nimo dapat silang likayan, dili nimo dapat silang tinatagdon nga naman. Nakasala na gani, dapat din na nimo atimanon o pagkato. Kaya unsaan nimo pagbalik sa Ginoo kung unsaan niya pagbalik sa Ginoo kung nimo na sa isalikway. Amen. Kitang tanan gyud sa kanunay nagwali dito aning nga kitang tanan gyud makabuhat og sala. Manakong na kay tao nga makit-an nga nagbuhat og sala, ayaw gyud siya ilibak sa uban, iampo. Amen. Ayaw na siya takda gyud gyapon istorya kay dasiga sa pulong sa Ginoo nga naman pili ta mga anak sa yawa igsoon magsilbi kundina o pangdaot sa uban. Amen. Una kay makit-an sa ubang tao, mga simbahan nga nagbuhat sila kani, pasagdili sila, naman sila kabulin ng mga struggles kinabuhi na sila gipangagyan sa kinabuhi nung nabuhat siguro na nila. Apa na importante, himuon ka sa Dios na magdasig sa matag tao na as mga problema sa kinabuhi. Amen? Pag-ampot, ay sir, akong idoktor itong mga oras yung mga mata. Pag-ampotan. Ginoo, salamat kay Lord sa mga pulong yung gatag ng kabuntagon. Salamat sa ulan, Ginoo, ngayong padagayday, ikan sa langit o Diyos na nagbisbis sa mga katanungan ng Ginoo. Lord, dapat ang mga panahon na grabing kainit, apang karon salamat sa ulan yung hatag Ginoo.
Among gituuhan ngani usa ka raghan ang blessing imong madawat. Among nadawat kaniadto karon sa umabot Ginoo. Karon amo kang ipasalamatan sa mga pulong imong gihatag ni Lord. Tinuod gid Ginoo nga kay tanan lahi-lahi mga bata